Maayong buntag mga bata. Andam na ba mo nga magtuon karong simana? Very good. For sa dili pa ta magsugod, ubani ko ninyo nga magampo. Atong idungo ang atong ulo, ipiyong ang atong mata ug magampo. Langit nung Amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Salamat sa imong gugma ug sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Ikaw magauban sa among klase ug himua kaming mga buutan nga mga bata. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Very good mga bata. Karon, ubani ko ninyo nga magsayaw aron maka-exercise ang atong mga lawas. Ready na ba mo? Okay! Maayo kayo mga bata. Master man tayo mo magsayaw. Sige daw, Bi, tagai ang inyong kaugalingon o very good clap. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good. Kamu daw, Bi? Karon buntaga, ang atong leksyon kay Masulti ang kaugalingong Panginahanglan. Kamo, isip usa ka gamay nga bata, aduna kamoy daghang mga gikinahanglan sa adlaw-adlaw. Karon, atong tan-awon ang mga hulagway nga mogawas sa screen ug inyong isulti kung unsa kini. Insakto ang inyong mga tubag. Una, pamilya. Gikinahanglan nato ang atong pamilya, labi na gayud ang ilang pagpangga.
Kinahanglan pod nato ang pag-eskwela aron aduna kitay matun-an. Sama sa inyong gibuhat karon, nagtuon mo diha sa inyong balay. Pakpakan nato ang mga bata nga buutan nga nag-eskwela sa balay B. Great job! Gikinahanglan sa bata ang magdula uban sa iyang mga higala. Aduna ka ba'y mga higala? Kinahanglan nato ang pagkaon og mga masustansyang pagkaon sama sa gulay, prutas ug isda. Aron kini modako ta nga himsog. Kikinahanglan nato ang pagkatulog og sakto aron makapahulay ang lawas. Gikinahanglan pud nato ang pag-CR aron mapagawas ang hugaw sa lawas. Kang kinsa man nato isulti ang atong mga gusto o mga gikinahanglan. Teacher, kay mama o papa. Insakto ka na, Juan. Atong sultian ang atong mga ginikanan kung unsa ang atong gusto kanon, gusto buhaton, o uban pa. Pwede po nato sultian ang atong mga lolo o lola, mga igsuon, o ang mga suod nato nga paryente. Pinaagi niini, mahibaluan nila kung unsa ang angay nila ipabuhat o ihatag sa ato. Nasabtan ba mga bata? Ug usab pa ka pahinumdom. Ayaw og kalimot og sulti sa magic word. Kabalo ba mo unsa ng magic word? Ang pulong nga please o palihog ug ang thank you o salamat. Nasabtan ba mga bata? Isulti ang please o palihog kung aduna kay gusto ipahimo o ihangyo. Isulti ang thank you or salamat kung mapasalamaton ka sa gihatag or gibuhat sa imo. Nasabtan ba mga bata? Very good! So mao kato ang atong leksyon karong adlaw. Hinaot nga daghan mo natun-an o masulti na sad ninyo ang inyong mga kaugalingon nga panginahanglan. Daghang salamat! Bye! Goodbye kids! Thanks for watching!